kagod taglabi. Atong tunoan atong kinason. Diyan na atong kinason. 20 sobra lang. Kaya naman ako gagawin. Tapos atong limpihan ang kinason. Igahe kung tiltigan ay. Nahamanda ko na siya kadagayan. Yan. Dami na lang. Lutong kaan lang. Binisaya lang ba? O experiment lang. Basta maluto. Makaon lang. Okay na. Kana. Kaman anak. Nang hoog kalamugay. Yan. Kalamugay og tuno. Ang tuno may kamaay ko ana sibuyas, luya ug bawang. Luto na. Okay, okayon. Okay na.